Kapitulo 2, versikulo 3 hangtod sa 6, may tulo diri ka picture ang gihatag kini. Mao ni siya nga chapter sa Bible nga naghisgot og tulo ka imahen sa Kristohanon, paano siya makalahutay sa kalisod sa kinabuhi, paano siya mahimong mandadaog nga Kristohanon bisan pa taliwala sa mga pagtilaw, pagsulay, kapaitan, kabudlayan o mga unsa pa diha nga mga hagit sa kinabuhi kay kumbainon na inimo ang tulo. Ingon si San Pablo, una-una ang kinaiya sa sundalo, ikaduha ang kinaiya sa manugdua o atlet, ikatulo ang kinaiya sa usa ka mag-uuma, farmer, combining triple picture. Dili lang ka sundalo, dili lang ka athlete, farmer pod. Combined into three. So, sa na siya paggamit. Nganong si San Pablo, nagamit man siya tulo ka ilustrasyon. Nganong dili raman farmer, nganong dili raman athlete, nganong dili raman soldier para makalahutay ka sa kalisod. Una-una diri, ang soldier, diingon diya sa chapter 2, verse 4, ang sundalo para makalahutay sa kalisod, mudaog sa hagit sa kinabuhi, dapat dili mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa pagkasundalo. Now, so, no distraction sa soldier. Okay? Sa athlete na pod, nag-ingon diha sa verse 5, ang magdudula dili gantihan kung dili mosubay sa mga lagda. Okay? So, dapat ang athlete mo-obey sa rules. Okay? So, ikatulo diha, ang mag-uuma. Nga ang mag-uuma, nga naghago, pag-ayo, kinahanglan maoy makadawat sa unang bahin sa abot or makaambit sa mga bunga sa kagahago. So, ang farmer is work hard. So, una-una diri nato nga pamaagi or prinsipyo nga makalahutay ta sa kalisod sa kinabuhi. Ingon ang verse 3 nga maglahutay ka sa kalisod. Makikambit ka sa mga pag-antos sama ni Kristo, sama sa sundalo ni Kristo. No, ang mga Kristohanon na gikabig diri og mga sundalo ni Kristo nga ingon diha sa verse 4, kung sundalo ka ni Kristo, dapat dili ka mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa pagkasundalo. So kung Kristohanon da ikaw, gusto kang mahimong mandadaog nga Christian, dapat may focus ka sa imong kinabuhi. Unsa may kinalain kung matawag kang Kristohanon? Ngano nagkristohanon pa man ka? Kung naana ka ni Kristo, ang musunod niya, kinahanglan i-deny na iyang kagalingon, iyang pasanon, iyang cross. Pero sa pagsugod ba yaw, o ba yaw, maingon nga, hoy, ang bakristohanon ka ba? Magpasan niya kasi mong cross. No? Natin sa pamay mo, dawat nga challenge kung magpinasanay mo dahil sa cross. Pakita dahil mo sa kadugayon, sa kinabuhi, daghan tag maagian nga mga pagtilaw nga nagkalain-lain og sa porma nga wa nimo damha. Kahibawtan na ay mga pagsulay, kahibawtan na ay mga pagtilaw, kahibawtan na ay mga tentasyon sa kinabuhi. Pero wa ka ideya og unsa gi porma ana. Kay usahay pagkatabo, amat-amaton ra ka. Di ka gulpikon dayon nga hoy. Matinga na lang ka nga nanaday ka sa tentasyon, nanaday ka sa pagsulay. O ganina ingon ang ato ang benediction to Him who is able to keep you from stumbling. Munang mudikit kita ng tawhana nga mao si Kristo Jesus. Mao na dili mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa pagkasundalo. Kay soldiers don't concern themselves with non-military matters. They have a job to do. Naada tay focus sa tuang mga buluhaton nga they do not worry about issues nga dili related sa ilahang mission sa kinabuhi. Dili sila distracted nga kung soldiers gani, no distraction. Diba? Soldiers!
No distraction. Nan, mga budlay kita, dili lang tungod kay mao ni ang dapat, kundi dili napoy reward sa pagpangabudlay. Ingon ang unang Korinto 10:31, bisag unsa man ang imong himuon, buhata ang tanan alang sa kahimayaan sa Ginoo, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo. Amen. Amen. Soldiers, No distraction. no distraction. Dedicate yourself to the work of the Lord. Human anang iha sa sundalo nga no distraction, na anapod ang iha sa athlete. Obey the rules. Obey the rules. Bisan pa kung mag-ayuhan ka sa pangabuhi, pero ang imuhang pagpangabuhi pang-wise, minaro, or nang limbong ka, wa gyapon ay ayo nga kadaugan. Kay ngano, dili malipay ang tanan. No, kaingon sa mga panultiuno, basta ang Kristohanon mag-ayuhan sa pangabuhi, daghan nga mga pumuluyo ang malipay. Muna ayon yung kahadlok. Maingon sa mga panultiuno, basta ang Kristohanon mag-ayuhan sa pangabuhi, daghan nga mga pumuluyo ang malipay. Muna ayon yung kahadlok, mag-ayuhan sa pangabuhi. Pero ang dili matarong, ang limbungan niya nag-asinso, dagag mag-uol. Kay dili siya kaambit sa kaayuhan, kay dili maong pamaagi. Ang magdudula, ingon diri sa pulong sa Ginoo sa verse 5, dili gantihan, no? Kung dili musubay sa mga lagda. Na ako na pastor bang nagitagaan siya award nga the most humble pastor. Niya, giyobrani siya ka ng medalya na nagyoy most humble pastor. Lipay po siya, iyaman sa mga membro, kailangan ang walang recognition. Na unsa man nga pagdason Domingo, ingwali siya, iyaman nga po gisok-sok ang medalya nga most humble pastor. Gibawi sa mga membro. Amo to ganun gibawi ito din lang. Ito lang Domingo, humble siya. Wala na sa Domingo. Wala lang. Hindi na siya humble eh. Dapat Robert, hindi na ito na isuk-suk eh. Yan lang ito taguan, no? Kaya kuha naman ito ka ng award niya ba? Sabi niya, dungagan pa. Obey the rules. Nga kung natagaan kag award sa pagkahambol, i-maintain na ang pagkahambol. Di kay sa naawarda na ka, natikalo na noon ka, o sino nakasuksok sa medal nga, most humble. Nagumay na na! Ang Ginoo, aduna siya yung mga rules nga gi-reveal sa pulong sa Ginoo diri sa Bible. Naa diri ang mga rules, mga lagda sa Ginoo nga higugmaan ninyo ang Ginoo labaw sa tanan. Higugmaan ninyo inyong silingan o pag kinabuhi kamo sa paagi nga kahalamutan sa Ginoo. Ang kanibitang sin, kay ba mo sa definition sa sin, sala? No, it's transgression of the law. Pagsupak or pag-violate sa balaod. Makita na ito diha po, ingon sa Pablo, na ay sala, kay na ay balaod. Sa criminal law ni siya, nag-ingon din sa criminal law, nga there is no crime when there is no law punishing it. Sa ato pa, adunay krimen, kay adunay balaod nga nagbawal ana. Kay kung dili pa na siya bawal, wala ay krimen. Para sa atong naghikob, miambak siya sa 5th floor. Pag ambak niya sa 5th floor, na timing ko na itiguang nga hingtabok, naambakan niya ang tiguang, matay ang tiguang, siya buhi. Pangutan na, mapriso ba siya sa kamatayon sa tiguang? Sa sabat na dili. Wala may balaod, nagsilot sa taong nakapatay tungkol kay naghikob. Di ba? Naghikob na ito siya, kung siya mamatay, naunsa na angin naman ito tiguang. Pero, kung adunay maghikob, niya imuhang gitabangan para maghikob siya, mapriso ka sa imong pagtabang sa paghikob. Pero walay mapriso kay naghikob. Correct?
So mao po na siya usahay naay mga sala kaya adunay ginabawal ang Ginoo. Obey the rules. Kung gusto ka mahimong mandadaog nga Kristohanon, mo ni siya soldier nga whatever you do all for the glory of God. Pero usahay sa athlete nga gaobi sa rules, God training, makaangkon og kadaugan, murag mo take pride po kano. Mandadaog nga Kristohanon, ingon sa Hebrews 12:11, nag-ingon, walay kastigo nga dili sakit. Sabihan, no? Basahon pa lang nimo, murag sakit na, no? Walay kastigo nga makapalipay. Kisa makunay magkatawa nga gilatigo apan sa kaulahian. Mo ni lami. Ganina, walay kastigo nga dili sakit. O walay kastigo nga makapalipay, pero mo ni ang Hebrews 12:11, pero sa kaulahian magbunga kini og kinabuhi nga matarong o kinabuhi nga malinawon. Nag-ingon na po ang puno sa Ginoo nga gikan man sa Bible. Spare the rod and spoil the child. So, ang kinabuhi na ay sundalo nga sa ganito, no distraction. Okay, athlete! Obey the rules. Obey the rules. Okay na ta! Ingon dire, ang mag-uuma nga naghago pag-ayo kinahanglan mao'y makadawat sa unsang bahin sa abot. Mao ang unang makaambit sa mga bunga sa kahago. Mao na siya nga ang mga farmers work hard. Work hard ay ka, makaani ka sa bunga sa imuhang pangibudlayan. Nya laban-laban ang naghago pag-ayo mao'y unang makaambit sa bunga sa kahago na ay respeto sa nangabudlay nga maabot na siya nga mga kaayuhan. Usahay ang ginikanan mo respeto sa anak nga nangabudlay pag-ayo. It is but proper that the man who cultivates the earth and yuta should enjoy the fruits of his labor. Timana na to ha? Gusto po sa Ginoo nga mo enjoy ka sa imong pagkakristohanon. So work hard, mga farmers, kay nanuman naay reward sa pangabudlay. Ingon ang Hebrews 6:11 ko namoy Biblia, nag-ingon. Ingon si San Pablo o ang writer, dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig. Sa uban nga version ani nga version, inyo diha kadasig. Ani nga version pagka makugihon. Dako ang among tinguha, ingon ang writer sa Hebrew, nga tagsa-tagsa ninyo magpadayon sa inyong pagka makugihon hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Unsa man yung mga butang nga gihandom o gilauman nga matabo yun na siya basta magpadayon ka sa pagka makugihon. Farmers, work hard. Tanawa ninyo Hebrews 6:11, pag nang hinaot nga magmakugihon mo mga Kristohanon. O sa inyo na sa verse 12, letter A, first paragraph. Dili kami buot nga magtinapulan mo. O mga Kristohanon niya, apin ninyo ang Bible parte rin nagpagkabalaan, pagkamatarong. Sa ato apa ni pinulungan kanang Hebrews 12, first paragraph, dili mi gusto nga magtinamaran mo. O, kita mo ang Biblia. So, side sa pamilya. Importante po ang pagkamakugihon. Yung mga San Pablo sa New Testament na, pagitaan nyo na nalabas sa Google. O laman ninyo dihay, wag trabaho, ayaw pa ka na. Tanawan nyo po
panultion. Grabe kay ni. Panultion 10 bersikulo 4. Natin ma'am, hindi ko nabasa. Makapobre kanimo ang pagkatapulan. Oh. Apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Kung tamaran, mapobre. Kung kugihan, madato. To endure hardship. Soldiers! No destruction. Okay, to endure hardship. Athlete! Endure hardship. Farmers! Lord, Ang mandadaog nga Kristohanon, una-una, dedicated kung diin ka na-assign, na-design nga pangabuhi. Kukusin na! Ay na sige, entertain, anang wanay labot sa mong handog. Dedicated, disiplinado, o kugihan. So, mulahutay ta, mga budlay ta, o magmadaugon ta sa pagpangabuhi. In Jesus' name! Amen! Amen! God bless everyone!